Subay sa pag-abli sa klase sa tanang pampublikong tunghaan sa tibok nasod, gipangandaman na sa mga magtutudlo o Department of Education ang pagsugod na sa school year 2023 to 2024. Bisan pa man adunay mga classrooms ug tunghaan ang wala pa inanay nga nakabarog sa mga nilabang bagyong pagbaha, gisiguro sa DepEd nga walay mahitabong class disruptions. Busa makisayod kita sa labing uwahing kalambuan sa Department of Education Region 7, pinaagi silang direktor. All systems go na bagyod kaya itong pakisayran karon partner May. Yes, partner Nick, balik ta diri sa Liberty Shrine sa Mactan din atong makauban ang DepEd 7 Regional Director nga si Dr. Salustiano Jimenez. Good morning, RD. Good morning, Miss Lo ug Sir Nick, Sir Nico. Good morning sa tanang tig paminaw ug nagtan-aw ani niya sa GMA. Okay. RD, tomorrow na gyud magsugod ang atuang klase sa mga pampublikong tunghaan. Unsa na ta kaandam alang ni? Yeah, actually all set, no? Ang tanan natong mga teachers, ato ang mga principals, ang mga division offices dinhi sa Region 7, 20 schools division offices, giandam na gyud, no? We had preparations like the Brigada Eskwela. Diyan sa Brigada Eskwela, daghan pat kay mga preparasyon nga gihimo na patay uplan balik eskwela para masiguro nga ang tanang mga panginhanglanon sa atong mga teachers, ato ang mga ginikanan, kung nasa mga pangutana, ma-address dayon. So, so far, based on the MANCOM report sa ato ang mga superintendents, ready na gyud atong mga eskwelahan. Pero I understand RD naapod tay kakuwang sa mga classrooms. Usa ba ni RD naabay mahitabong uban nga mag-blended learning usa kay wala pa ma-ready ang ilang mga classrooms? Actually, kanang blended learning, anytime na mga disruption sa klase, o niya naasay panginhanglanon gyud, no? So, we are also still continuing with the blended actually. Mao na ang mga modules na nadaan, siguro sugod sa klase, ang mga bata bisag wala pa gamita ang modules ihatag na daan para in times nga naay mga kalamidad o naay mga interruption, so automatic bisag wala sila sa eskwelahan, mapadayon ang ilang pagkat-on. Sa Tibok Region 7 RD, unsa gyud kadaghan na ang ato ang kakuwangan sa mga classrooms and unsay target sa nato ani ka RD nga mapabarog kanusa? So far daghan naman kaayong na-address, no, sa mga like katong bagyong Odette, murag almost mga 80% na repair o na construct tungod sa lain-lain nga mga ayuda or support from different sectors. So our stakeholders, both internal and external, nag-abag yun mo nang gamay na lang ang atong mga kulang, but dili gyud nato maingon nga nakumpleto ng 100%. Ang ato lang gibuhat sa Department of Education nga naningkamot nga ang atong mga kabataan maadto gyud sa eskwelahan o niya ma-accommodate gyud sila tanan, no, nga orderly, clean og nindot ang ilang pag-adto sa ato ang mga eskwelahan, nga walay estudyante nga magklase adto sa giingon nagpunuan sa bangga or uban pa kundi adto gyud sulod sa eskwelahan. Okay. RD, finally RD, unsa imong mensahe ngadto sa atong mga estudyante o sa ato ang mga magtutudlo? Oo na, sa atong mga estudyante, welcome back to school, no? So, nalipay mig-ayo nga eskwelahan, klase na pod, o niya andam kayo ang atong matunghaan sa pagdawat o pag-abi-abi ninyo. Let's have a fun first day of classes. I'm sure of that our teachers are also excited. So, to all our teachers, laban lang, I know you are the real heroes. Today is the National Heroes Day, but you teachers are the real heroes as well because you are honing the young minds to become the kind of individuals we wanted them to become. So sa tanan pod, no, mga stakeholders, salamat yun kaayo. I'll take this opportunity pagpasalamat ninyo also GMA, salamat kaayo sa media for always giving us the opportunity na mapahibalo sa katauhan unsay panginhanglanon ug unsay angayng mahibaw-an labi na gyud kabahin sa Department of Education. Daghang salamat ug maayong buntag. Okay, daghang salamat Regional Director sa DepEd 7 Dr. Salustiano Jimenez. Ug mga kapuso, mobalik pa ang GMA Regional TV Live.